Hello, maayong adlaw sa tanan, and I hope na inyo ko matagaag panahon. So ni ako karon aron i-share ninyo ang pulong sa Ginoo no niya is nauan na jud ko na ako gining gihimo no kay I know nga daghan pang mga tao nga wala nga sayod sa kamatuoran no niya bulahan kadtong mga tao nga modawat og maminaw sa pulong sa Ginoo. So diri sa ako ang video is magsugod ko sa lesson 1 no mao sa ni gigamit sa una sa panahon nga gitudluan pud mi no aron makakat-on sa pulong sa Ginoo. So magsugod gid ko sa sinugdanan aron atong masabtan. Ang atong kat-unan karon mao nga unsa may mga pamaagi aron ta maluwas no karon nga panahon is nanginahanglan gid ta og Dios nga may muluwas nato gikan sa tanang mga kalisdanan unya nga umaabot sa mga katalagman nga atong gikahadlok. Muna nga kung unsa may mahitabo sa kalibutan wala ta masayod. So I hope nga kani is na inyong tagaag time mintras dili pa ulahi ang tanan. So ato yung ila-ilahon ang Dios sa atong mga kinabuhi kay siya ra gid bitay nakahibaw unsa ang umaabot. So nag-ingon lang ko nga akong sugdon sa sinugdanan. So ang atong lesson karon is ang unang butang nga atong hibal-an no is ang panagsandurot sa Dios ug sa tao sa unang panahon. So, sa unang manggod is, kung atong mabasa diha sa Genesis 2:8, so ang Ginoo is naghimo gyud tanaman no nga mao ang Eden, nga nagbuhat siya og tao. Ang una natong mga ginikanan, kay bao naman gid na tanan no is mao gyud si Adan ug si Eva. Ato nga panahon is close gyud ang relasyon taliwala sa Dios ug sa tao. No nga kanus man day na nawa no ang relasyon or ang kasuod sa tao ug sa Dios. So nawala gid ang relasyon sa dihang ang tao nakasala batok sa Dios. No ato ginangahibaw-an mga igsoon. Ato mabasa diha sa Genesis 3:6 nga nakasala gid ang una natong mga ginikanan nga mao si Adan ug si Eva sa dihang misupak sila sa sugo sa Dios, sa dihang ilang gikaon ang bunga sa kahoy nga mao igidili nila sa Dios. So sa diha palang daan is nakuha na gyud, nabuak na gyud no or namugna gyud ang sala. Ang relasyon sa una, ang kasuod sa tao sa Dios is automatic gyud siyang nawala sa dihang nagpakasala si Adan ug si Eva. Muna nga atong mabasa diha sa Roma 3:23 ang tanan nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. So sa dihang nakasala si Adan ug si Eva, so automatic sad kita nga iyang mga sumusunod nagdala na gitag sala daan musugod tag sa dili sa atong pagkatao pa lang kay napanunod na gina nato ang sala sa una natong mga ginikanan. So unsa may bayad sa sala no? Ang bayad sa sala mao ang kamatayon ug unya pagkahinukman diha atubangan sa Dios. Ingon diha ang Roma 6:23 ang bayad sa sala mao gid ang kamatayon. Ingon po diha ang Roma 5:12 nga ang tanan nakasala. So ang tanan mudangat gid sa kamatayon. So unsa man di ay ang silot sa sala no atong ginahibalaan nga ang silot sa sala mao gid ang kalayong walay pagkapalong walay katapusan nga mao ang impyerno. Klaro kay ang giingon diha sa Pinadayag 21 verse 8 mga igsuningon siya diha ang tanang mga talawan, ang mga mapudhion, ang mga malaway, ang mga mamumuno, ang mga makikilawason, ang mga salamangkero, ang tanang mga nagsimba og mga Dios ug ang tanang mga bakakon itambog sa linaw nga kalayo nga mao ang ikaduhang kamatayon nga mao ang impyerno mga igsoon. Ato nang mabasa diha. Pero bisan pa man anang tanan nga atong nahibaw-an dili ta angay mawagtangag paglaom kay ang Dios naghatag nato, nag-offer nato og hingpit nga kaluwasan gikan anang tanan nga mga gihisgutan mga igsoon nga pwedeng dangatan sa mga tawo nga dili mo dawat ni Kristo ingon nga iyang Ginoo ug mandiluwas. Salamat sa Ginoo kay aduna tay paagi sa kaluwasan. Ang unang butang atong himuan aron ta maluwas mao ang paghinulso sa kinasing-kasing gayud. Ingon diha ang Ezekiel 18:21 no atong salamat sa grasya sa Ginoo nga kitang tanan mahimo kitang maluwas anang tanan nga mga silot kung maghinulstol ta sa itong mga sala, no? Si Jesus kanunay yung nag-auhag sa tanan,
nga mga tao sa paghinulsol gikan sa ilang mga sala. Ingon pod ang Mateo 4:17 nga hinulsuli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios, no? Ingon pod diha ang unang Juan 1:9 nga kung isugid nato sa Dios ang atong mga sala, mupasaylo gayud siya ug buhaton niya ang matarong tumanon niya nga saad ug papason gayud niya ang tanan natong mga kalapasan. Ang ikaduhang paagi alang sa kaluwasan mao ang pagsalig ngadto kang Kristo, ingon diha ang buhat 16:30 hangtod sa 31. Ang bot pagsabot anang pagsalig kang Kristo atong ihalad ang atong kinabuhi ngadto kaniya ug siya na gyud ang magbuot sa atong kinabuhi, no? Kay ingon man gud diha ang John 3:16 kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kundi makaangkon hinuon sa kinabuhing walay katapusan, no? Ingana ka mahigugmaon ang Dios sa mga tao, no? Iyang gisacrifice si Jesus aron ang tanan makabaton og tinud-anay nga kaluwasan mo na nga dili gid nato usikan ang maong oportunidad, ang maong offer sa Ginoo, ang maong higayon nga makabaton tag tinud-anay nga kaluwasan basta mosalig ta ngadto ni Jesus nga atong Ginoo, atong itugyan atong kinabuhi ngadto sa Dios. Nya dili ta kutob lang anang kana manggong word nga motuo mga igsoon is dili ra ta kutob ra ta nga mituo kita sukad pagkabata na to nakaibaw naman kita nagtuo kita nga naay Dios, no? Wala magid guroy tao nga wala mo tuo og Dios, kitang tanan gyud sukad sa una sa pangutan-on pa nanimo tanang tawo nito ginag Dios bisan pa ang pinakadautan nga tao sa tibuok kalibutan hibaw gid na sila nga naay Dios, pero lahi man gud na nga nisalig ka og nitugyan nimo imong kinabuhi sa Dios, mura nay kalainan, no? Kay sa kutob ra ka nakahibalo, kutob ra ka nituo nga adunay gyud Dios, pero lahi gid nang imong gitugyan ang imong kinabuhi ngadto sa Dios, mo nay kalainan, no? Kung moing kagitugyan siya nay magbuot sa imong kinabuhi, no? Siya magbuot sa tanan imong kinabuhi ug ang imong pong buhaton uyon sa kabubuton sa Dios mo gid nay atong tugkaron mga igsoon nga daghan gyud mga tawo mo ingon nga hagbay ra mi nakailag Dios, hagbay ra mi mituog Dios, pero ang pangutana inyo ila bang gitugyan ang ilang mga kinabuhi ngadto sa Dios, no? Nagmatinumanon ba sila ngadto sa Dios, no? Maura gid nay pangutana nga atong hinuklugan karong taknaa mga igsoon. So ang gibati nimo nga andam ka nga itugyan ang imong kinabuhi ngadto sa Dios, pwede ka mohimo og mga kinasing-kasing nga pag-ampod diha sa imong nahimutangan kay kung dili karon basin wala nay ugma, no? Basin ulahinan niya ang tanan, so karon na gyud, no? Nag-awag ang Ginoo nga karon na gyud, so pwede ka mohimo og kinasing-kasing nga pag-ampong ikaw ra bisan sa hilom pero kinasing-kasing, so pwede nimo nga kanang abi-abihon sa Jesus sa imong kinabuhi o sa imong kasing-kasing karong taknaa, mohimo kag mubo nga pag-ampo, mangayo kag pasaylo sa imong mga sala sa tanan gyud gikan sa una hangtod karon, dayon imo siyang imbitaron, imo siyang inviteon nga mosulod sa imong kinabuhi ug sa imong kasing-kasing karong taknaa, imo siyang himuon nga hari o Ginoo sa imong kinabuhi sukad karon, siya na himuon imong magdumala o magmando o magbuot sa imong kinabuhi sukad karon. And for sure mga igsoon, mabati nimo ang grabe nga kagaan, ang grabe nga seguridad nga bisan unsa pa man ang mahitabo sa imong kinabuhi, bisan unsa karong kagabi o sa umaabot, makasiguro ka nga secure na ang imong kinabuhi, no? Do na may kahadlok pero naay seguridad. And I hope nga dili lang ni mulabay kawang kaning akong pag-share sa pulong sa Ginoo, hinaot nga dili man tanan ninyo nga makadungog kung makakita ani, pero I hope nga aduna gyud mga kasing-kasing ug hunahuna ug mga kanang kinabuhi nga ablihan sa Ginoo alang sa kabag-uan, alang sa hingpit nga kaluwasan. So nalipay ko nga karing nga panahon is i-share na ko ninyo kaning nga pulong is God bless everyone. Thank you.